Tara noon, maglagta. Nindota diri sa epitome ron, oy. Gwapo pag yung mga view. Nindot tayo kay na sila swimming pool. Gani, no, ligo taron. Wow! Naagid sila swimming pool ron, oh. Tara, itungkad ang atong kamuhot sa tubig. Kay para makabalutaw, tugaw ba siya o dili? Tara. No. Ton. Ah, Wow! Nindot man dahil siya diri ron kay overlooking na siya pagkabuntag. Gani, nice Makita kayo. pag ang mga motor, ang mga tao, ang mga sakyanan pagkabuntag. Gani ang clouds, oh, ni baba na. Nawa ron, nanay nagmotor, panulong na diri sa tuwa. Pero di ta mahadlok kay naman ta diri sa babaw. Gani na. Ang pagkaon na to, asa na tayo mo ta? Dili ra, oo. Oo! Ayaw! Mali man na diharon! Mauganing na ilamisa na ay libre bangko para og natay mga dala, dito na to ibutang. Sige. Ibutang na to piling. No. Wow! Diri lang na ko ibutang akong pagkaon ron no. Nya. Ligo ta. Maligo naman ko. Maligo ka? Maligo na ko ay. Ibart, unsa rin pangalan anyo? Kay Coca-Cola naman akong naibalaan. Ang pangalan ani ron mo niya gitawag na to og the calling is Puto. Muna siya Puto ron. Ya, ang kini, ang tawag daw nila ni kay Kotsinta. Ibart, unsay ngalan nga Mountain Resort ani? Kay nindot man kaayo. Ron, sa wala pa rin nakailaan mo ni ang gitawag og Epitome Mountain Resort nga makita diri sa New Bohol, Managa, Bansalan, Davao del Sur. Unya, kung gusto po ka makarelax ron, muani ka diri kay bugnaw kayang area, ya relax kayo, nakinahang sa peace of mind na adiri tanan. Ang imong gikinahanglan, wala na kay pangitaon pa. Ibart, gawa sa swimming pool, unsa pay lain ma-explore nato dire or magamit? Naa sila'y karaoke. Pwede ka magdijoki. Wow! Nakanawa ron o. Dili ka mo to sa kwan o. Nasila'y bijoki ni. Bijoki no. Kunya ang nakalindot pag yung diri ron, kay walay signal ang imong cellphone, pwede ka mo tagak sa piso wifi. Naanay signal ang imong cellphone. Wow, kaayo no? Nindot ka ayo diri kay kusog kay ilang signal. Ibart, og wala na ng pugs, unsa day makita ana? Wala na ilain ron nun. Imo pang makita kung dili ang Digos City. Wow! Nindot kayo kay makita Unsa ni pay mga lain Diyosa. kay daghan mo na diha. Tanan kanang mga kauban sa Digos City, imo na kitaan diri kay magkilap-kilap ilang suga. Wow! Ibart, unsa na pud mi diri? Oo. Tan-aw na to og unsay sulod nga atong makitaan diri. Wow, linduta sa area nila ron oy, kita ka na ay mga lingkuranan yung kutson ug ang lamisa nila perting linduta. Gawas ana makitaan yun nimo nga mahal yun ang ilang pagpalit siguro ana. Tawon ron ko lindot kaayo dali, lingkod ta. Na. Wow, lindot kaayo. Kaayo. Gawas nga lindot ni kaayo. Muna ang ilang salasala diri nga pwede nimo tambayan bisan pila ka oras ka mo tambay, dili ka maputaan tungod kay nindot kay ang quality kung sa Komportable kaayo ka, no? Bangko. No, komportable kaayo ka. Sayaw ko ron doon. Kung sila, tcharan! Hala. Nindot kayo kay na sila lababo nga tiles. Wagas ang tubig ani? Oo, agas lang. So, kaya na wagas. Di mo undang, o di mo palungon. O, napot sila'y CR. CR? O, na sila'y CR ron. Nga, o kasi aron ka, pwede ka mo CR. Gawas nga na sila'y CR, o gusto ko ka man namin, na ay samin. O, tiyo, pakita ta sa amin. Tanawa, pwede ka magpagwapo di rin. Magpagwapo ta. O, itaka na. Muna samin. Samin? Pagpagwapo ron. Tanaw na to ang ilang function hall. Na, tanaw na to ilang function hall. Mato pa na sa ilang istorya ron. Ang kinida ilang function hall ay pwede dahil siya himuon nga diri ang venue. Kung may magpakasal, pwede diri ang venue. Kung naay mag-birthday, pwede gihapon nga diri ang venue. Naay mga bunyag, mga unsa diha sa old family gathering, pwede diri ang venue kay nindot kaayo diri. Isang unsa nga occasion na di ano? Bisag ako gani og magpabunyag ko, dili ko magkuan kay Dito rin ka nabunyagan? Na, ako man ako nabunyagan pero kung nakabalo pa lang ko nga naaday nindot diri utak ko na atong sa una nagpabunyag. Diba? Nindot kayo ang ilang Epitome Mountain Resort kay sa imong 8,000 exclusive na ang tanang area. Imuha na ni tanan diri. Kuya ko din no? Oo, 8,000 lang gud ang bayad to. Unya, maimuha na ni tanang area diri, pwede na kag bisag unsay buhaton nimo diri. Grabe, barato na kayo ng Barato na 8,000 kayo na. Imo na resort ko? Dili na ka
makakita og lain pa nga 8,000 karon kay ang tanan resort sige mahal kayo pero dire sa imong 8,000 dati na kuha si mong area mo kuya na mo ang lawas Dili sa epitome, remember, no smoking. Smoking o no? Na may nakabutang ni smoking, di ta pwede manigarilyo. Pero, og mukhaon bisa kung sa lagi, pwede, pero di lang ta manigarilyo. Kay mo man ang ilang malaod. Oh! Hindi pa diri, oy! No? Hindi kayo ron. Ganahan ka diri ron doon, ganahan ka diri. Mabalik-balik ka kanhi diri. Ganahan ko diri, oy. Relax ka ayo, manglingkod ta. Oh, sige, diri ta manglingkod. Wow! Comfortable mong kaayo, no? Wow! Ay, buongon, no? Oh, relax tayo good. Naadiri ang peace of mind. Ron, gigotom naman ko oy. Mukaon sa ko nya. Maligo na ko. Maligo ka? Sabay ta. Sige. Tara. Tara. Maligo ta sa swimming pool. Kaon na ko oy. Kinsa kay naglutoan ni Ron no kay kanang lami man kaayo. Ay, ako po nga na. Wala pa ko kabaluan na. Kaon ko mahol na ko ni maligo na ko. Ligo na ka? Maligo ko gamay lang man ko. Maligo na ko ron oy kay katulugon pa man ko oy. Napulaw ko gabi ini. Muambak ko diri. Wow! Woo! Ron, nindot kayo. Liguan ang epitome ron kay naay overlooking oh. Wow! Ya, tugnok ay cold pa gid siya. Murag gibot ng ice. Awa ko ron oh, nag-enjoy ko sa tubig. Murag nawala ako problema. Tanawa ko ron, mula mo na po isa. Wow! Tugnok kayo. Bert, Bert. O na lang ko. Kay gisugo pa man di ay ko.